Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong ang pinadayag wala magpabilin sa katapusang panagbangi nga dili klaro. Gipresentar niini ang duha ka babae, duha ka simbahan nga nagbarog sa hingpit nga kalainan. Ang matinud-anon nga simbahan giilakid sa nagtuman sa mga sugo sa Dios ug nagbaton sa pagmamatuod ni Jesucristo. Pinadayag 12:17. Nagbarog siya sa pulong sa Dios, iya ni Kristo ug nagantos sa paglutos tungod kay nagpabilin siyang matinud-anon ngadto kaniya. Ang bigaon nga simbahan nagpakita nga nakig-uban sa mga hari sa yuta, nga naglingkod sa usa ka mananap nga puno sa mga ngalan sa pagpasipala og nahubog sa dugo sa mga santos. Pinadayag 17:2-6. Gisalikway niya ang mga sugo sa Dios, gibayaw ang otoridad sa tawo labaw sa kasulatan o gigamit ang yutan-on nga gahom batok sa mga matuohon. Daghan tingali ang naghunahuna nga sila mahimong magpabiling nga neutral, nagdumili sa pagpili sa usa ka bahin, apan ang tagna nagpakita nga kini nga isyu moabot sa marka sa mapintas nga mananap nga krisis sa diha nga ang mga sugo sa Dios dad-on ngadto sa direkta nga panagsumpaki sa mga tradisyon sa mga tawo. Ang katapusang pagsulay magpadayag kung asa ang matag kasing-kasing nagbarog sa ikapitong adlaw nga igpapahulay sa Ginoo o sa tradisyon sa Domingo nga gipatuman sa yutan-on nga gahom. Kadtong mobarog uban ni Kristo mag-antos sa paglutos, kadtong makighiusa sa bigaon nga sistema makigbahin sa paglutos kanila. Mao nga ang tawag sa langit, dinalian kaayo, gumula kamo kaniya akong mga katawhan aron dili kamo makaambit sa iyang mga sala ug aron dili kamo makadawat sa iyang hampak. Pinadayag 18:4. Kini dili lamang mahitungod sa usa ka ngalan o propesyon, kini mahitungod sa pagkamaunongon. Asa ka magbarog. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-comment, pag-follow ug share. Naa sa pagsabot ang susi sa kamatuoran kay ang yawa andam nga mapasalaag sa wala nagtuon. Kita ta sa sunod na pud nga video. Ang Dios magamping kanatong tanan.